things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that they Ako manok guys, gipikas lang na ako na siya og kaupat guys. Maso na ako ngayon guys. Budlay na ko sa kamera guys. Ano ni guys, ayun na ni guys. Ayun na kayo siya ayun guys. Dalihan na guys. Ano na ni guys. Tubig guys, kaya muna na kamo na magpailak na sa kanan. Pinakong sa iya harap ko naghilak. Pero ako pamantay gihapon ko guys. Naghilak ko gihapon ko sa yun guys. Doon guys, isaksak na ako sa akong ilong ni. Yan, saksak ka ng kapayita sa putot ko guys. Di makaabot. So, diyan ako na siya saksak guys. Guys, kay prang dali. Na to guys, ang chicken. Kay akong ilunod ang manok guys, kadali. Kay para mawala iyang tubig. Kay wala man siya mantika guys. Kung sa to pa ni murara man siya. Di mo sila nagamantika dre guys. Basta kabsa. Basta na ni guys. Kay nagadayit man na sila guys. So pagkahubas ana guys, pagkahubas ana ang tubig niya guys, ako ana siyang lunuran og Bombay guys. Ilunod na siya guys. So ang sunod ana nga ilunod guys, ang mga lamas abutang akong mga lamas guys, ako na siyang gi-separate guys para dili ko maglibog. Ay barat manggod na diri sa ila guys. Lamas manggod ni sa ato. Barat guys, barat. Kulang man ako barat guys. Bitsin, asin, og magic, og unsa na siya daghan guys, pakita na ko. Wala ako siya magic guys. Dua ka karton pabla pa po. Bunuran na ako kastang daghanan sa siya guys. Paminta leaves. Kani guys, hill man guys, pero hill ni diri pero sa ato mura man siya baha o pandan. Ano siya? Pandan. Tanan na ko sa mismo guys, para mas mahumot siya. Kitsinan na ako isa ka kilo guys. Grabe kayo na sila gano'n ako. Asinan. Tama guys. Panda na siya guys. Pakita na siya nga kanon. Pero lamig mo siya ka. Pagi mo kung 2 kinds of salad guys. Ay, ang isa din mo kaon sa salad. Nga pag salad na pagdita na siya nga kanon. Ang isa dili mo kaon kung salad. Nga kanon salad. Gusto mo. So, see you later guys. Takloban guys, giadan lang nako siya og timer nga 23 at 24 nagbawas na siya guys. So inigaw man na guys, luto na siya. Wala to na ako na siya 23 minutes. Okay. 2 minutes guys, 23 di ay. Bugas ko bugas. Kaya dili pwede nga na for time nga sana siya na-ako'y time nga ma-delay siya ang bugas guys. Ako siya nakikita na ang bugas nasa Muhammad na sila diba lagi balik basa na ako clear ang tubig guys sa bugas kaya para mawala yung kailang bugas diri guys mga gupot. Kailangan na siya nimo hugasan guys. Muna na ako siya hugas guys. Kailangan na siya maputi guys. Maputi sama sa inyong gugma kaputi. Hugason na ako guys. Muna na-stack ang hugason guys. Kunyara na ako siya lihokon guys. Hindi ko man ako luto. So samtang nagulat pa jud ko guys. Kung timer siya kung guys. Timer siya pang 23 pa. Ako siya ni baba. 24 man na siya. So, siguro siya ninit guys. Nag-andam na ko para salad guys. 2 kinds of salad. Para siya guys.
Ano siya guys, kana siya. Muna siya isa ka na klase na salad. Bitas na niya kung kana guys, kamatis lang. Kana siya, kuyog po na siya. Napakuyita ka sa gamay nga kalderin. Pares na siya. Sa magsugod na pagkagtad guys. Sige, asa ko sugawin. Guys, ayaw ko tingala nga nag-jacket ko guys. Kasi mag-jacket ko guys, muna na guys, hubak na na. Kanay sa kasalad ako naman guys, kanay kamatis. Ilahi mo sila butok bre guys, so ilahi ko na sila sa unang ilang papel bre guys. Sumuha na siyang kamatis guys, na pang gitagtad. Sumuha na siya guys, ginagmay na siya kamatis guys. So misa guys, kana taro na po na ako na siya ron guys. Kaya diha na po na ako na siya ron guys. Taro na siya, dili ko siya bagay. Natural lang. Niya, matangan ako siya upaksal. Matangan ako siya guys, oh, bombay na puti. Bombay na puti, gugmay na, o dili siya gugmay na kasi tagas, tawil. Mura na siya guys. Siya guys. Kagon ako ng bombay na guys. Matangan siya, oh, upaksal guys. So, so guys, dili na ko siya katingon o kanang tama lang guys. Okay. Kasi mga tukan o yung mga kanding. Tama lang ng mga tip nila guys. So, ano lang na siya kalusod guys. Ano lang na siya kalusod. Hindi ka kapalo magbahin sa mga trabaho guys. Tagsiyam-siyam guys, mga customer guys. Nagtanatan ako sa kalero guys. Siya lang ba yan, nagmahal. Ano na siya guys, isagulan na ako na siya guys. Ayan, maghimo kong sauce atong, maghimo ka tong sauce atong kamatis. Ano yung sauce sa kamatis guys, tahina. Tangan lang na ako na siya, oh, tubig kamay guys, kay liquid, o kung ano siya sticky kayo, kay yung, mabutangan lang na ako siya asin, kamay naramdaman asin. Pasensya, naging sa kong video guys. Gawa na ito, naging sa kong video guys. Tangan ako siya limonsito gamay guys. Ako siya po sa limonsito gamay guys. Limonsito. Limon mo guys. Ako mo. Kung nag-ibutang guys, usap din ako na sa guys. Kunya, kung na siyang i-mix. Tangan ako siya tubig gamay guys. Para naman ni asin guys. Heater na ako guys po. Nagkuba na sige na ako binanda. Mix na ko siya guys, para maghungkag tong sticky. Kamay raman ni guys, isa raman ka bata mo kaon niya. At mabante ka na ang salad, ka na ang green salad. Okay, so mauna siya guys, ko na siyang i-mix. Sagol na ako na siya dira guys ha. Sagol dira. Matilok. Ano siyang ukayon kadaghan guys. Kay parang laganahan siya guys. Mas lamig baya jud ning maan. Di kabiyaan. Ay, dili. Parang dili sila sumalan dahil si mong kaunong sa manda ito. Dayon na ba? Ano na siya guys. Nya pag man ako ukayan na guys. Ako na siyang sulod sa ref. Ay parang bungnaw. Tiniduran akong giukay guys. Kaya kapoy magkukutsara para pag salad. Naman na akong kanon guys. So ako lang ng hulaton guys. Ako na siyang gipahungaw. So
Ulat ko na nga nagpungaw gas kay balhin ko na po na siya kaldero nga lahi. So naluto na siya guys. Ako na siya nga brehan guys. Kay kuhaon na ako ang manok. Kuhaon na ako manok guys. Ako siyang ibalhin sa laing kaldero. Sa laon ako na yung mga bombay guys. Kay tubig ra kong kuhaan para muna ako sa bawag sa kanon. Naon ako ang manok guys. Nalunod na sad na ako ang bugas guys. Ang katong sabaw dito na ako yabo guys. Kaya muna akong tubig sabaw sa manok. Guys, giapil na ako isa kadahon sa paminta. Kaya na siya guys. Ako na po na siyang butangan aning color guys. Kaya para mas malami siya color pagka brown niya. Okay. Lami man na siya. Mura na siya kanang murag. Mura siya glitson nga natural guys. Ba nga murag wala kilapuan good. Ano yung tubig guys. Ako ra po nang iapil dari guys. Kay akong bubo sa kanon niya. Ako siya butang og colors guys. So butangan na ko siya aning powder kay parang humot. Come on na siya guys. Come on baby. Come on baby. Ako naman sa kong salad guys. Napakuhiwan isa ka buok. Salad sa oven guys. Sulatan na ko na for 30 minutes. So sa naglunod pa ko sa kuang manok guys. Nagpatirering-tirering ko sa akong cellphone guys. Kaya na ako'y gitawagan. Na ako'y customer siya akong sa cellphone guys. Okay. Basig mga saba tani ron guys. So, mga saba tani guys. So magilak ba ka. Nagunsa ko man ang utana sa sakwa guys. Nagunsa daw ko guys. So pakit-on ako siya guys. Kung nagunsa ko guys ha. Naman kay customer siya tika cellphone guys. Ora guys oh. Muna customer na ako sa akong cellphone guys oh. Muna siya, akong dalaga nga gamay. Upat na kabuk mata na niya guys. At sama si nanay. Oh, naya mo ang pinakagwapa nga mama guys. Muna yung pinakagwapa na mga mama guys. Paghaypon mo diya. Nag-video ba ko? Connecting kayo lang. Connecting kayo lang video. Ya, kumusta man ito mga, oy, naman dahil si Bong. Bilar na siya sa iyang kandidato guys. Muna yung mong kinakusgang papa guys. Muna yung nagtililing-tililing sa cellphone guys. Luwaga na po ng cellphone ni mo diya jay oy. Pat na nakabok yung mata guys. Kay liwat na siya. Siya nag-video guys. Pagkabok mata. Muna mong mama guys, naghimo na siya pangkabuhayan. Naghimo na siya pangkabuhayan. Program niya kaya mga apuray murutan na yung tin. Kuha na siya guys, kanang unlod kapital. Lutaw ginan siya, kaya ang kapital di kaon siyang mga apo. Naghimo mo na siya guys, kindi ay water din na yung gimo guys. Naghimo na siya guys, water guys. Yan sa kurasa na muna muli gapon. Wala ng signal guys. Ay, mo din na guys, oh. Naaday siya diha guys, kaya nagpasalamat na siya guys. Kay siya man na nakadaog guys, wala man na siya ni pasag video guys pa. Kay piling ra kay na siya gwapo guys, kay di mo pasag video. Hadlok makitaan. Makitaan. Muna siya ni daw sa first prize guys ha. Wala na siya ning pasag video sa ako, ang ni pasarag video sa ako ang second ra guys, kaya ang third prize wala po to ning pasag guys. Wala ko na ako pugsa. At least nag-release ko sa ila. Muna siya si Babawon Trips guys. Kailan naman ang tanan anak? Kailan naman ang tanan anak guys? Dili na ikatingala ka ng naong oh. Lado mangud kay na. So luto na ako ang rice guys. Naluto siya. Ako na siyang ibalhin sa hapida. Diha sa hapida nga sinaw pa sa kong naong. Guys, kaya ako siya. Itong ito sa hapida. Ano na na siya guys.
parang lami siya o forma. Siya guys, akong kanon guys. Oh, yum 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 yum. Magtiwas pa ko sa akong salad guys, kaya wala pa na ako nahimog tiwas ang isa. So, magtiwas akong tatad ani akong sabon sa salad guys. Mura man siya patatas guys. Pero wala siya kamuti. Libog ganin. Ito lang tagol guys. Doble akong video. Tagol na kung sa salad ni isa guys. Kuning hiwa akong ginagmay. Gagumay. Ito tayo guys. Aso nilang pagkaon guys. Aso nilang makadakong tiyan. Grabe makabilbil ng pagkaon guys. Ayan ko ang kabangbang si ang jacket nagantagay ko tilo na mapasok ka sa Saudi kunto. Pigapok amaan gabi kinabukasan aircon. Ay na mo katingala kung ano nag-jacket ko. Kaya nabuntagan ang aircon ako hapon. Hindi ko pag mata na ko. Tingnan lang ako ng jacket ko. Mainit kaya sa Saudi. Init na lang mga guys. Bulan ako ni siyang mais guys, corn, batad. Philippine is batad. Pambansang pagkain. Batad. Kuha na siyang sagulan o mais guys. Ay, naambak man guys. Ang kaon, kay sayang. Sagulan ng mais guys. Ayan. Malaki ko na. Ano siya kung ano guys. Ano siya. Ako ang sauce. White sauce. Tarong paminaw guys. Kasi na kayo magmalik tapos ito yung kanan guys. Ayan. Ako na siyang ukayon kadaghan guys. Kaya para mas lamig. Kaya mas maayo man itong kadaghan ukayon guys. Kaya lamig siya. So, muna na siya porma guys sa salad nga ako ang gimix sa last. So, guys, kayo man naman ko pang luto guys. Mang deliver na po ko sa taas guys. Kaya para na sila kaunon. Bye-bye. Thank you for watching. Wala pa ka-like, ka-subscribe sa akong channel guys. Bisita sa akong channel guys. Subscribe and then entry or like and share. Don't forget